Mga prutas nga lingin nga gituhuan sa uban ngan magdala og swerte alang sa bagong tuig, may aumento na ba kaha o halino na ba? Sayranta sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, pipila ka adlaw sa di pa to sugaton ang bagong tuig. Anam na kuno nga misaka ang presyo sa himalitan ug in demand kaayo nga mga prutas ses. Tanukad kita karon din sa Veterans Drive sa Barangay Lahog. Haduo lang gyud dinhi sa Lahog Public Market nga busy na gyud ning mga orasa tungod kay ubay-ubay man gyud ang mga hapit ug mga ingon arong orasa aron mangumpra sa ilang mga panihapon. Ug syempre, anam na sa display dinhi ug sa palibot ni mga tindahan sa palibot kini mga prutas nga in demand gyud panahon sa bagong tuig. Dito ko sa usa ka tindahan atubangan sa merkado kang Ma'am April kini nga tindahan mayong hapon ma'am nga naabta nato baguhay lang ses nga miabot kay gikan ko na siya nangumpra na malit pog stock sa prutas. Kumusta ang presyo ron ma'am sa prutas? Medyo nisaka na gyud og gamay ron sir. Compare sa gahapon. Pero basin ugma mas musaka pa daw ingon sa supplier. Ang kay mahal na pud daw ilang palit. Anam-anam na gyud siya ka mahal? Oo, sama sa unsa man ma'am? Unsa may comparison? Kanang pera sir ta. Peras. Ang per carton na gahapon nakapalit ko 850 karon gahapon nangumpra ko 1,050 na siya. 850 ang karton gahapon karon 1,050. So sa adlaw ra ang diferensya Oo, sa ana ma'am no? adlaw ra. Oo. Nagkuha na siya. Mahal na Ning gyud mahal siya. na. So pila may buok ani ma'am sa pair? Tag 22 among kuan sa baligya na sir. 22. Ang uban nga mga panalit kani ma'am. Kani kay same pa man gyapon ang presyo ni niya. Alright. Tag 15 gyapon among baligya sa kanang kuan. 15 pesos. Oh, sa lemon. How about ang grapes, Ma'am April? Tagpilaon man? 200 ang per kilo sir. 200 ang kilo. Ni mahal ni siya ni Ni mahal sa siya. pila man ni kani ato di ay? Ang per crate sa kuan sa grapes pag palit na mo sa dili pag yun ang kuan ng kuan tag 550 ra na siya karon ni increase ya og 100 pag kuan na mo karon. So sige lauman ninyo ma'am sa base sa inyong mga supplier po dito sa carbon nga mas mumahal pag ikuni samtang magkaduol? Oh, samtang magkaduol ko no mas mamahal ang presyo sa mga prutas. Labi na ang mangga. Pila kilo mas manggaron? Karon ang kuha na mo dito 140 pa niya. Paabot daw sa kuan ko no mo abot na jud daw nag 200. 200. Pero in demand gyapon ma'am nakasulti to imong kauban nga busy kayo karon dito daghan kay nangumprag prutas. Taas jud kayong linya dito sa kanang supplier dito sa mga prutasan sir. Gamay lang ma'am kani imong pakwan nga gamay tagpila man ni? Tag 60 per kilo sir. 60 Per kilo. pesos per kilo. Kani imong pomelo 60 gihapon sir. 60 po siya. Dayon kining pinya, din na may cute. Dire cute nga pinya diri ma'am no. Tagpilaon man eh. 40 ang gagmay, 60 ang dagko. 40 pesos ang gagmay, 60 ang dagko. Kaning orange ninyo ma'am. Juicer, kana sir tag 20. 20. Mutuo ka ma'am kanang giingon nga swerte ko no mag-andam ka og lain-laing klase sa prutas para sa New Year? Dili biya sir, depende gyud nas paningkamot sa tao. Depende ra na sa tao. Depende gyud nas paningkamot. Unsa man sa paningkamot? Magkogi gid. Kani ma'am, bayabas mo paborito kayo na to ning guava. Among kuana na sir per kilo. 120 ang kilo. Sa una kay murag kabuton ra man sa mga kahoy, di ba Lagi panghatag naman. libre ra na sa una. Libre ra na sa una karon 120 na ang kilo. Kung mamalit ta karon pa ma'am, 28 pa man karon mo abot ka ni sa 31 or mangumpra na mo tag laing prutas inig magkaduol ang 31. Basin mangumpra kung kaya pa sa bulsa. Kay kung mahal na sad kayo dili na sad kung makakuan siguro. 20 city layo-layo pa murag pila ka adlaw pa no pero hinon ang ubang mga tawo mamalit magid gyapon og prutas. Kay magkabalo na sila nga magmahal sa. Daghan kayong salamat Ma'am April sa pag-accommodate sa atong interview karong hapon. Thank you so much ma'am og naglaom na mo ubay-ubay na no mag-agi din maglabay sa iyang tindahan mga kapuso. Sumo po yung ilang awhag sa katong mga gusto pang mopalit og prutas pwede masad mo magnganvas gid naan mga kapuso kung asa gay mo barato og syempre makahangyo sa binoon sa mga tindera labi nagdaghan ang pamaliton. Mo kanang latest gikan dinhi sa Barangay Lahog, ses. Dagang salamat, Nico Sereno.